Catherine, nga naghibi ka. Ano ba lang natabo? Jo, husto si mama kag si papa. Catherine? Oo. Na-realize ko na ang tanan. Anong but mo silingon? Ha? Jo, break na kita. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gyapon. Ape, ate. To! Hoy, halo Jack! Yo! Kutilyo siya! Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyong, Ano pa rin, Miloy? kakita ka na aswang. Nagidad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw, yahaw? Ako kakita na ko aswang. Sa diin? Arsa ko na ito ba? Naisyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Migo Toy-Toy, kamusta ka na? Ari mi gunoy-noy uki gid Padayon ang progreso. Ay abang, Ikaw yahaw. are, samtang nagadako, mas nagagwapo. Grabe ka baskog sang hangin ba? Mula de, basko gurong aircon. Ti, kamusta nagaling assignment ta? Atong ginambal sa ato ni Ma'am Kat, nga madrawing kuno kita sang isda. Oo. Ate, nakadrawing na kuya. Ay tuod. Aryo, gindala ko gid para ipakita ko sa imo. Baw, proud na proud ba? Oo sagad ko yung adadbang drawing ya. Ti, sige be, daladi. Aryo, tantawa o. Aryo. Ay hala. Amuning drawing mo? Oo. Ay, ano ni man daw puro man ni kuris-kuris? Wana, isda na. Tinga daw kuris-kuris ni haw. Teka sinugba na nga tuloy. Ay tuod. Oo, tantawa blamayo. Ang itsura yaw. Na, sinugba na nga tuloy. Grabe ka gidya mi gunoy-noy no. Ang imo yaw, di na. Ari ipakita ko si imo Abe, ayala. Ano ning drawing mo man? Daw pinggan lang man Pinggan lang? May isda na da kagina. Wala pinggan lang Abi, uy hala. Toy? Basigin ka untos ang kuring. May isda pa na da kagina mo. Kasagad sa aton toy no? Amugin mi gunoy-noy. Mabilib gini sa aton si Ma'am Kat. Ahaw, Kay kaalam-alam sa aton mong. hambala pa. Uy, ala. Ang masugata ko. Uy, si Sky na. Ang nagabulig-bulig kay Chay Punay sa iyang karinderya. Istoryahon ko bla. Base bla kon madiskartihan ko panikag. Malibre ang pamahaw ko. Mayo gid kay nagsugataay kami. Ara na, malapit na siya. Ay, Day! Ay, ala. Mas kabado? Sky! Kamusta ka na? Okay lang ko Ikaw ya? Ate Ari, okay lang ko daya. Wow!
Samtang nagadugay, nagagwapa ka na gid no? Salamat. Oh, namian siya. Ikaw gani, samtang nagadugay. Nagwapo na gid? Wala man. Oh! Ay, kapalalahugin bala si imo day Sky mo? Amo na gani bala day ang nanamian ni Tita mo Rosa akon kay Hambalya. Wapo gid ko kuno ya. Ang matuod gani? Ano? Duha na sila ni nanay ko ang nagsiling nga gwapo ko. Ay, abaw! Di ka makadto day. Ama pa merkado kay ginsugo ako ni Chay Punay nga magbakal sang dugang nga kinanglanon. Abaw, ti anong gusto mo? Updan ta ka? Parang ami mahakwat sang dala mo Ay, hindi ko Nga haw? Wala ko'y nagsuhol. Okay lang na Papamahawa lang ko bala. Ay, tuod? Okay lang? Oo, papamahawa lang ko day Sky. Tagai lang ko sang 3 ka kanon, 2 ka serve nga bihon, tapos 3 ka serve nga utan. Sobra naman na iya. Joke lang Ote, kamusta na gali ang tigol bums nga nagapangaluyag sa imo? Ha? Sino? Ay abaw, gapabo-abo pa siya Si sino man? Si Lolo Ilyong Ay, kabalo ka man gali? Ay oo, kabalo ko. Yung sa bagay, chismuso ka man Ay, naano man na day man? Nga, kamusta ka mga duwa? Wala Wala makuluyag sa iya. Amo na gani nga prangkahon ko na lang siya nga. Magpangita na lang siya sang iban. Oo, hambala siya. Magpangita na lang siya sang iban. Inang pariyo yaman bala katigulang haw? Ay, abaw. Ay, nako. Sige, mas kabado mauna ko sa imo. Di samtang nagadugay. Samtang nagadugay? Ano day? Ay, base, mamalayran pa ko sa imo. Oy, Marisol! Kamusta ka na? Ay, Ari Marites, nag-propanilag lang Abaw, ano naman ginapanilagan mo da? ang nagakatabo sa aton palibot. Do hindi ko naging maintindihan. Do kadamo naging sa mga pagbago. Ay, natural lang man na. Kay damo man sa politiko nga nagpromisa sa aton sa pagbago. Ano nga promisa? Paryusang? Paryosang pagbarato sang bugas. Sa pagbarato sa mga kalanunon. Tapos ang serbisyo. Araman. Ay, nabatsyagan mo Wala gani Hay, ambot, Marisol. Nagalibog ang ulo ko kundiin ko mangita sang bugas. Oo, sa pagkamahal na gid. Abi ko anay kung mabalik sa tag 20, gali kay tag 60 ng pinakanami nga bugas. Ay, sobra pa gani Ang gasolina, sige man ang saka. Ay, oo bala. Marulbak lang gamay. Tapos, saka ang dako. Ay, ambot na lang gid niya. Mano na lang tani sa ato niya pagpangabuhi man. Ate, syempre, bisan amo ning nagakatabo sa kalibutan, dapat ma-enjoy taya. Ay, tuod na Miga Marites. Ma-enjoy taya. Paano ta gani mag-enjoy? Siyempre, ang magchismis. Na! Oy, Jo. Ari ka naman dito. Lolo Ilyong, kuan, mga pita. Ampay ko gid na. Inang mga pimala. Sige. Pungko ka diri sige. Ote, kamusta? Okay lang do. Nakaistorya na ka mo ni Katkat. Oo, lo. Pero may kami nag-istorya. Kamu yalo. Nag-istorya naman kamo ni Miss Lorraine? Wala pa gani Nga luhaw. Wala ko nakapangayo siyang number niya. Ay, gali. I-search mo lo sa Facebook. Oo, no? Ituod, gali. I-search ko siya bala sa Facebook. Tapos, i-friend request ko siya. Kilalahay naman ka mo lo. Sigurado, sabto niya gid ka na. Or i-accept niya gid ang friend request mo. Amo tong nanamian ko. Ang
ang i-accept ang friend request mo? Hindi, ang sabdo niya ko. Ate, sige lo, friend request na siya. Ate, oo danay ka. To, ano lo? Abi, i-open na yung hotspot mo. Nga ho, wala kulod eh. Hala, nagtatawag sa akon si Lorraine, ho? Sabton ko. Hello, Lorraine. Bes, kamusta? Hello, Ben. Kamusta Aba? ka na? Ari, okay lang ko ikaw. Ay, okay, gid ko subong. Ugaling may mga gamay nga problema. Normal na may problema, bestia. Gani, ga problema, ganing iban. Kita pa, no? Ikaw, Bes, kamusta ka na? Sige lang. Okay lang ko, Bes. Babae lang naman problema. Babae ang problema, problema sa imo. Ay, tsakto agad. Kamusta galing love life mo? Ari, this one. Ay, Siyempre. gapaabot ka paghapon sa iya? Marami na ko ginagusto, pero lagi ko ginapursue. Ay, oo, nadumduman kong hugot mo, Bes. Nabatian ko eh. Abi mo, malipayon kita ko katama nga. Nakaistorya naman kita liwat. Kadugay man nga wala na makaistorya, Bes. Oo, ano abi kay kalawig dito sa imo sa gingkadtuan mga pungsod eh. Oo man. Dito abi ako nag-eskwela eh. Ay, tani na ka-eskwela mo ko to no para updanay ta. Sige lang, Bes. Nagbalik man ko Ay, naku, gani. ko. Oo, may problema abi ako, Bes. Pwede mo gini na ma-share sa akon, Bes. Kung ano mo nga problema nga ina. Pero, Pwede mo gini na ma-share. Basi makatugda pa ako or... ay, tood. Ay, naku, halin sang gamay pa kita, pero... Ay, nalipay gid ko nga best friend gihapon kita sa subong. Siyempre, Bes. Sila lang na igabag-o. Kitaya mo lamang gyapon. Correct! Correct ka gid eh, best. Nako, ikaw niya, Lorraine. Bisa na damo naghambal nga suplada ka. Pero wala sila kabalo nga, mabuot ka gali. Siyempre, Bes. Buot kung kakatulog. Nandito ako ng Ano? mga tao nga naging matuod sa akon. Pero mga tao nga nakakilala lang sa akon. Ay, ikaw na Pero gid na best mga tao nga nagatawag sa akon sa ngalan ko. Pero sa batasan ko, wala nila nabalaan. Nan, grabe, bisan din ka lang dalon, bes. May hugot ka gid sa kabuhi. Siyempre, Bes, dara na bala na buhi ang amiga mo. Ay, nako, bes. Pabayaan ta na lang ng mga lalaki, pero subong. Lalaki man balang problema ko. Lagi na problemahan mo niya mga lalaki, Bes. Dapat sila mga problema sa imo. Hindi ka mga problema sa iha. Kung sa bagay, may punto ka dira. Ano, bes? Nakaibalo ka naman siguro nga may boyfriend ako nga bulag. Siya nang ginasiling niyo si Jojo, Bes. Ay, oo, bes. Siya nang ginachat ko sa imo nga boyfriend ko. Gipakigbato ko sa akong ginikanan. O galing subong, nagapanghagad siya sa akon na mapakasal kami. Dali lang yun, Bes, ha? Dali lang yun. Nga aman. Hindi ka lang maakig, Bes, ha? Pwede may ihambal ako sa imo? Ay, dakulbaan mo ta sinabes man. Ano inabes Hindi how? mo kakul pa, Bes. Gusto ko lang may natutuon sa imo. Gusto ko lang ipabinag-binag sa imong kamatuoran. Nga ano, bes? Bes, hindi ba naman yung ka? Oo. Hindi ba lang may disability si Jojo? Oo, bes. Pero hindi na upang sa amon niya pagpalanggaanay. Ara na kita dira, Bes. Pero, ang akon man lang hindi kailan mabundayan sa iya. Sa realidad na kita, Bes, kag praktikal na kita, ha? Bes, nakita ko nga gapaninguha man si Jojo. Abi mo, damo man bala mga client nila sa ilang massage clinic. Pero, Bes, ayhan, tugtugsan o kaniya mabuhi sa massage lang. Ay, Bes, sa tuod lang bala, dako lang man balang sweldo sa massage. Ara na kita dira, Bes. Pero, tugtugsan, kagayat ta diin. Ayhan, hindi ka mo mamroblema sa financial kung dira lang ka mo masalik.
May extra man ako, bes Ako na lang mapakaon sa iya Pero, Bes, ano? Hindi abig ako komportable kag hindi ako kumbinsido sa inaang sitwasyon. Ikaw pa nga babae? Ikaw pa masagot sa iya? Ikaw pa nga babae? Ikaw pa maatipan sa iya? Bes, bugtaw sa katatuoran. Lorraine? Ay tuod ka po? Amoy nang ginhambal siyang best friend mo nga si Lorraine. Oo, Lola. Bisan siya. Do hindi mo pasugot sa pagigugmaani namo ni Jojo. Ay nako, Lola. Sige lang, Apo. Ang mahambal ko ya sa imo, kung ano ang nasa puso mo, sundin mo. Ay ba? Oo, Apo. Kaya ako sang una, nagsunod man ako sa akon mga ginikanan. Nga hindi sila magpasugot, nga si Miloy ang akon nga mapamana. Kay tungod pigado lang si Lolo mo, Miloy. Tapos may pagkaano la? May pagka-report pa. Amo na nga naghinulsol gid ako, Apo. Hasta nga ginhatagan kami sang tsansa nga subong, kami na nga dua. Amo gani, Lola Subong, mapasugot na ako sang hambal ni Jojo sa akon. Ano? Nga makadto kami nga duwa sa balay. Kay mama ka kay papa mo? Oo, la. Ate, sige. Ari lang ako, Apo. Handa nga magsuporta sa inyo nga duwa. Salamat, gidla. Oh, aring plete niyo. Jo, malapit na lang kita sa balay. Amo matuod ka. Anong natabo sa imo? Ginakulbaan ka? Kwan. Medyo. Siyempre, maatubang kita sa mga ginikanan mo Kag, nahuy ako nga. Nga ano? Tungod sa sitwasyon mo. Oo. Hindi naman likom si imo nga madamo sang hindi gusto sa relasyon naton. Ano na kita, Jo? Hindi ka magkabala ka. Manoktok na ako. Ma! Pa! Ari na ako. Ara na ka? May nagkapakadto na diri. Si Papa na siguro. Ara. Nagbukas ng portahan. Uy! Catherine! Anak! Maayo kay... Uy! Mayupod ka? Pa! Maayong gabi. Upod mong amo ngayon Si Papa bala ka joker, gid. Pa! Si Jojo ini. Ang boyfriend ko. Ate, sige. Magsulod ka mga duwa. Oo, Pa. Jo, dali na. Oo, Kat. Ate, anong kinahanglan ninyo dire? Kuan pa. Gusto ni Jojo nga mag-istorya sa inyo ni Mama. Naman. Anong kinahanglan mo to? Din si Mama, Pa. Catherine? Ari ka? Sinaupod mo ngayon ang nobyo mo gali nga bulag. Bumayo kay nakalagaw ka mo dito. Kuan. Ma, Pa. May hambal kong tani si Jojo sa inyo. Abi nyo, tito, tita, malipayon gid ako nga nakakadto ako dire. Ay, kami balaya? Ma, Pa, ano man? Wala man kami sa ginhimo nga lain ni mama mo. Gusto lang ni Jojo mag-istorya sa inyo. Okay lang ina, Kat. Naintindihan ko sila. Ako gid ang naghagad kay Catherine nga magkadto diri tungod nga. Ngano? Ano ginang kinahanglan nyo, haw? Pa, gusto ko nga ipakasal si Catherine. Ano? Pangasawon mong bata ko? Bata na tunday. Gani, bata naton. Ma, Pa. Nagahigugmaanay kami ni Jojo kag dugay naman kami
Hindi bala, pwede naman kami makapakasal. Oo man, tito, tita. Ay abaw, pabilibon nyo pa kami ha? Nga, kasarang ka na magbuhi sa anak na mo now? Mabuligay kami ni Jojo pa. Agud nga, makapangabuhi kami nga duha. O kon, basihin mo lang manugsagod ang anak ko? Pa, sobra ka naman. Abi mo, gapaningwa man bala si Jojo. Aba? Daw piho, haw? Tito, tita, gusto ko tani nga pangayoon sa inyo ang kamot ni Catherine. Ano? Pangayoon mo ang kamot sa anak namon? Nga, anong pamatsyagan mo sa anak namon? Litson? Litson gidya, tito, tita. Maayo pa siguro. Maistoryahan na kita nga tatlo, Catherine? Amo matuod. Maistoryaan ay kita. Sige. Okay lang ina, tito, tita. Sige Jo ha. Diri ka lang anay sagwa. To, hindi ka di maghalin ha. Basi mabunggo ka balahaw? Oo man, hindi ka nga daan kakita. Ma, pa, ano man? Ginainsultuhan niyo bala si Jojo? Ay wala Nga gininsultuhan ka namon to, haw? Husto man sila, Kat. Hindi gid man tuod ako makakita. Ote, kita mo na? Sige na ma, pa. May istorya kita sa kwarto. Diri ka lang Jo ha. Pangako. Mangin-okay gid ang tanan. O, dali na. Salamat gid, Kat. Sige. Sige Jo. Masulod na ako. Ato na si Catherine. Ay, kabay pa nga. Masolbar lang namo ng problema nga ini. Ay, ara na siya. Nagwa na siya. Kat? Catherine, nga naghibi ka. Ano ba lang natabo? Jo. Husto si mama kag si papa. Catherine? Oo. Na-realize ko na ang tanan. Anong but mo silingon? Ha? Jo. Break na kita. Ano?